Gikatingad-an sa usa ka volunteer ang mga nakita niini nga ballot boxes nga adunay sulod nga balota sa usa ka kwarto sa munisipyo sa Lumbayanague, Lanao del Sur. Samtang nagpadayon ang botohan adlaw sa eleksyon. Ano ang report ni James Paulo Yap. Sa cellphone video nga kuha sa usa ka poll volunteer sa munisipyo sa Lumbayanague, Lanao del Sur, makita ang mga puti nga plastic box nga adunay sulod nga daw mga papel. Sumala sa nakakita sa maong mga ballot box nga igo lang unta siya mag-CR sulod sa munisipyo apan nakurat siya sa iyang nakita. Paglabas ko sa CR, tapos naka-flashlight yung kasama ko, and then nakita namin na yung ECM machine na andun sa CR. Sa tapat ng CR, tapos ang dami. Mga 20 plus yun na ECM machine. Dugang niini nga pasado alas 6 pa kuno sa gabi niya nakita ang maong mga ballot boxes. Diin nagpadayon pa ang botohan. Una pa kuno niini nga insidente, pipila ka mga individual kuno ang ilang nakita nga ginapasulod sa mga electoral board sa polling precinct bisan pa man wala sa voters list. Bakit may nakatambak na ECM machine dito sa likod ng munisipyo? Hindi ko naman sila kapartido pero nakakahinala. Tapos hindi pa nag-end yung voting election day. Gitubag sa election officer sa Lumbayanague, Lanao del Sur ang maong aligasyon ug sumala niya nga daan nga ballot boxes ang nakita sa maong video. Dugang niya nga paghuman sa eleksyon, ang Treasurer's Office ang gitahasan nga mao'y magtago sa mga daan nga election paraphernalia subay ng sabkuno sa balaod. The ballot boxes shown in the video were old ballot boxes from the 2022 elections. Ang nangyari po kasi ata, sir, it was stored sa likod ng Office of the Treasurer. Kasi yung Office of the Treasurer was vacated or ni-clear po siya para po dun ilagay yung mga ballot boxes na bago na ginamit po sa 2025 elections. Andaman sab kuno ang ilang buhatan kung adunay ipadangat nga election protest ang si bisan kinsa nga partido sa kandidato kalabot niini. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.